Kanyang laki din! Among babes, sika lang tibiyag ko. Awanin sa bali. Promise. Are you sure? Uwan ka ni. Unay kan. Daanag mo na ya. Amangan mo nga minod dapat sa bali agad, si tibiyag mo. Ay, jak laki di tulok ang mapasamak na ita. Kasi tinakunak, babes. Awan ti rumbang nga pagdanagan. Tawan mat nga rod. Sika lang ko naktumat. Ay, siguradom lang nga pud no dagit nga ibagbagam Mamwak lang nga dapat sa bali a babae, malaksid kanya ka. Iti ka ano man, babes. Saan kan tupulos ngay sukat, kunak manan. Adami ng king kasap sa pulak iti may sa bakla. Ala, durabon kan sakit din. Sana ka bakla niya. Ay wala niya. Adaamin king katisap sa pulak iti may sa babae, kunak kuma. Kasta ngamin babae Sana ka bakla, maawatan? Paray, awag ang awag king kay Dirabe, hindi ka musubong-song ba? Ako paray. Kadwa kami ni Eunice, si Dirabe. Anya? Sino man na Eunice daytan paray? Si Kaki Dimot paray. Kichiks ko bakla Anya? Ay unay ka? Talaga saan mo sinardengan na dya bakla? Sakit masilan. Unay? Ay, inaramid kumutin namin na kabalang. Tapnuliklikak na dya Eunice paray. Awan lata. Ha? Di kakalipatin na mamimpinsan, Yalang, iti makunan ni baka mo, bilang tamaman na. Nagpintas ni baka mo, paray. Ada na talaga na trabaho na. Sa ina, ay suka mo pa ilangit na bakit na bakla. Paunay kang paray. Ay, uray siya paray. Yak amo na niya ti adda iti daya bakla. Ang mga kidi mo, no alununan na namin nagraman itlog mau, pati los-laos. Ay, saus. Ay, taki, itim paray, Kaslakas ta na paray. Pangasim tasaan ka kung mga agtagtagari. Tangiwat mo paray. Makadlawak man kan ka rin ato. Anya man hindi madmadlaw mo yan. Kanahan ka mo din amarabyan tunggal magapu ka iti trabahom. Apay, adda ka di pa'y sideline mo? Sideline nga ibagbagam mo. Agub-upar tayo maklaan bakay. Sigurado lang ari nato. Adala maamwak ka sa baling aramidem. Iyakar ko, dahi ta mabagbagim di ta muging mo kunak tumat. Anya? Ay unay mo din dahil bakit? Nakabukbutang gamit tayo. Ay, saan ang agang angaw Kunam siguro na jak kabaalan nga aramidan dahi takan ka. Awan man ti dagas nga aramidak talya. Trabaho lang, ti pakakumkumi-kumak. Awan sa baling. Nasaya at nga rod, no pudno, dahi ta ibagbagam. Uwin ka di bakit? Anya kalaki din na yan. Si ka lang ti babae iti biyag ko, bakit? Iti ka ano man. Saan kan tupulos ngay sukat? Iti ore sino? Gaputa si ka lang ti babae iti matang ko. Anya laki din na yan. Amom talya, jak kumakayat nga idanon kan ka tinaamwak. Panagkunakat, nasaya at matlaang no maamwam tapno urnosan nyo kiti nga agasawa. Ha? Anyat kahit yung sawan, ante. Nilakay mo. At dasarsarong karan na abakla, ijay ilay. Anya? Asino tinakamuan nyo iti tante? Ingkay di balay darulay. Saludsodam ida nga agasawa. Ta isuda tinakakita kinila kay mo nga dakakinkin nibin na baklay di ilay. Anya? Kan baysa, saan lakano an naminsan ang nakita da? Namitlo adaras ang nakita da? Tiyawanan bain a lalaki? Isumat lagayam ang kanayon ang marabian ang magapo iti trabaho na? Kita man, isuman day di makagapaw. Nabakad ka no abaklakat, masulan. Nagdakkel ka no ti bagina, kan nagdadakkel ti muscles na. Anya? Ay, unayin ari nato. Ay, nako, isukat ng langarudan, hindi pala nabakad abakla. Ay, manda di lalaki.
ka man, Renato? Bakit? Sanak nga ululbodan ha? Tad adalaang ang makapungtutakkan ka no bilang lang. Apay, pudno nga ada na bakit abakla amapan mo sarsarungkaran ijaili? Ha? Ay, kuha nga, bakit? Wano saan lang tisong bat? San alagado at nasa kalim? Wen, bakit? Anya, hukis ti sabang alalaki ka. Apay, anyat aday ti day abakla nga awan kanya ka? Tika di kinabakad na wano anya? Bakit? Saan bakit ang tamabuisit ka talaga kan ka? No, anya launay ti aday ti day bakla? Apay, nalaing ka ding agkaradat? Wano? Alununan namin! Abot no ka rin na daw! Si Kaki, di mo, bakit? Saan mo takas ta? No saan mo pa asardangan na dya bakla? Talaga nga iyakar ko day ta mabagbagim di tamuging mo kunak tunad! Anya? Kunam siguro no saan ka maaramid ah. Apay, mamin ano la ayat imang potad ta iyakar di tamuging mo salbag ka? Mamukla nga, mamukla ang Renato! Apay, saan ka mabutang ka ni baka mo, paray? Anya, saan nga ibagbagan mo, paray? Mabutang ka. Ay, oray alag tigar-gar iti butang ko. Hindi na ibaga na apo. Din natin mabagbagi. Sana iyakar iti muging ko. Anya? Ay, naguyong mo ito ni Talia baka mo, paray? Nauyong nga rin. Sapay nun niya timbaga na dayay. Kahit aramidin na. Awan pagbubut nga na, paray. Ay, apaw. No sakti si ka, sardangam ngaminan na dya baklang. Apay urayan pa ilang nga damaylawan ni bakamaw, maramid na king ka. Ay, no niya launay taday ti day dyan na bakit na bakla? Nangir-ngir-ngir, oh. Napatag kanya day dyan yun is pare. Ikarkarigata man lang na lipatin para itasawak. Day tati kasayatan na naibagang paray, oh. Naggarsangay. No asino nga tangamin na yati maritis anang idanon ko ni bakit ko. Di pala mapisi tingiwa na. Nyalaki din. O anya, agsinsinnarak kayo pa ilang itinabakit abakla? Ay pagisok-sokat ang kanya ka? Anya ka di mananday ta klase sa ludsod na yan. Bakit? Nay! Salsalod-sodak nga raw! Wan-wano saan na ang kisungbat niya? Sanay. Namimpinsan alinipat ko na dyan bakla. Nasaya at mat no kasta. Mamwakla ang alimod kayong agsinsinarak na kitaam. Saan nga ruday? Ay, saanan abok o, titalakukan ka rin nato. Kunam alinipat mon, tagayam, adamanan sa bali ah. Ay, nagrugit mo dahil ta panunot mo na yan. Anay ko. Siya pa'y gayam tinarugit ti panunot na ah. Sika lang nga rodon ti adadakas nga ramid na, siya pa'y lang ti pangibagamit ti kasta. Anya kamutin bakit? Basta tungpa ka mo latan. Ay, agyaman ka! Tatong pala ang timar aramid ko kan ka. Maamwak lang, agsinsinarak kayo pa'y lang tinabakit abakla. Iyakar ko dito mabagbagim dito muging mo kunak tumal! Hi, Regina. Ha? Si Karinato? Owen, isa nga ron. Naimbaglaki din ta, nairopa anak pa ilaan. Si Kakit Dimat. Apay, malipatan ka aya. Kahit, kumusta nga yung tibiyag mo ita? Ada ka din boyfriend mo? Ha? Kwa. Awan boyfriend ko. Inbreak ko na ata, nagalasmat ngamin ti ugali na. Ha? Adda amin kinkwa na tinagalas nga ugali ti may sa alalaki. Kasta ka di. Amangan no saan nga iso tigasat mo itibiyag ha? Anya laki di. Anya? Amangan no mabalinti agara, Regina. Ha? Kunak man no ada asawa mon. Ada ang asawak lang mo titi papila. Amom, Regina. Hindi pa lang agayatak nga. Iso na lang ta. Sa bali mo ngamin tinaklon mo. Anya? Alamat na. Amok, kan mariknak nga gayat kamit kanya. Iso pa nga sim. Ayatin nak ko ma. Kas, iti panagayat ko king ka.
Kasla manula ang alawas tinapalabas. Manipod na ko ng kanyak, asaan kayon ang nagkitkita itinabakad a bakla. Kitsan mo ta talagan. Apay nga rod, akanayon ka manin amarabyan. Siguro, nagsinubyan kayo niya. Unay mo dito na pa nagpampanunot mo si Katalya. Imbaga lang nga rodin alinipat kung daya bakla. Ay, jaklapat yan! Anya nga rod kumati makagapo, akanayon ka manin amarabyan. Anya. Jackpot yan! Agov overtime ka, salbag ka. Awan dagas nga aramidag ko naktumay. Nadalos ti konsensya. Nadalos ti konsensyak tarupam. Kayso nga. Ay, apaw! Diyos mio marimar! Kaano pa'y anagbalin anadalos ti konsensyam? Ay, Mamaklaan nga da sa bali a babae ma. Wano baklam takitaam. Last chance, Renato. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo kunak tumo. ay unay ka na ya paray. Kunam linipat mo na namin pinsan da dyan na bakit na bakla. Ngamita, at daman babae maun. Ayan niya laki din Renato. Anya nga rod pare. Kastoy sa talaga ti aglaplapusanan ti kinataraki na. Sana kinataraki na ita paray oh. Wino kinagwapaw. No di ka una yan. Kinaot una. Tagdi ka kay balikasay. Si kaki di mo paring ko. Kung naman no mabutang ka kinibaka mau. Ngamita araramidin mo manay. Masigurado magkidi pare. Asaan na maamuan. Ay, yak amuking ka paray. No aramidin king kanibaka mau ti kanayon na nga ibaga. Nga iyakar na rita bukil-bukil mau. Dita muging mau. Ay, jak amon paray. Nagalas nga yan. Patsim mo na dyan pare. Pangbutbutang na lang mo ta. Asino nga rin man ti babae man na kay sabitan da ita panuno mo paray. Ni Regina pare. Anya? Ni Regina, kinamuro ti rupa na. Unay ba? Naguyaw ka mo tin paring ko. Wan, kinamuro ti rupa na. Nagdakkel mo ti kuha na pare. Anya? Ay unay mo dato rin nato na kumpare ka. Talaga, sana napudno nga ayat ti sapsapula ma. Kinakwa na ita paray. Kinakwa, unak manay. Unay ay. Rabeen, ada ka pa ilang dito tirsi nakagtamtambay talya. Orayak man da dyan lalaki. Apay, awan pa'y kade ti asawam. Awan pa'y nga ron andi. Panagkunak kat nagsinublan damanan itinabakad anagalas abakla. Ti awanan ba'y na lalaki. Ahaw, amangan no kadwanan ni Regina. Ha? Regina? Asina Regina? Kayat mo asawan, saan mo pa'y nga amaw ti may papaniti asawam kanday di Regina? Awan amo kiti day tanti. Kaano pa'y nga ada relasyon dagiti awanan bain? Ay, nabayagan anamuak day ta. Ngam sa anak la nagtagtagare. Ay, talaga parparwaro na day dyan tinakaduulit asarak ko naktumat. Ay, nabagpagaam, kasaritam ti asawam. Saan anasaya at day dyan nga aramidan na? Saan ko lang ang kasarita na? Potdak ti mabagbagi na, taiyakar ko iti muging na. Isukat naklang arudan, iti pa lang, kasla na biyag nga alis. Ay, una yan. Bakit? Apay data igam mo nga imo ko. Sakit, nakabubutang na talangan. Imbagakan ka, ama minsan pa'y alukunak. Iyakar ko na ita mabagbagim di tamuging mo sana ya! Ay, anya ka din dito kay bagbagang bakit. Awan mo ti dagas nga raramidan. Sa anak amaag, tapno saan ko amamuan ti aramid mo? Idida mo, insukat nak iti nabakit abakla. Sa ita, isuksukat nak manan iti kasla na biyag nga alis? Anya? Apay, anyat adakin ni Regina nga awan kanya kaya. Dagiti ka di wrinkles na, kas kadaglulong baka moro iti rupa na, kas takade. Talya? Aya! Umunag! Sana siya tikas kastama? Salbag ka! Umunag ka! No di mo kaya't aditarwar ti pangput dakdita! Aday ta paray. Napabot ngan
Saan ka lang arod iti asawam? Napabot nga na ka talaga, pare. Kunaklaki din no, ang angaw na laing. Saan may? Tay pay-pay-so na mitay. Renato! Na. Romuald ka dito! Saan asyak ti kaskas na ma? Salbag ka! Adaditan paray. Isukat naklararudan, iti pailaan ka sa nabiyag nga alis ha? Diyos mia! Nya laki, tintakas lang na biyag nga alays. Romuald! Sa mga ipon no, may. Nonya mga minti kinaya mo iti dadya babae. Oo, na yun, tanabiyag nga alays. Si kakit di mo, pare. At dalang rod ni bakit ko ditan. Maalam pa lang tagkatawa kasta. Anya? Ay, maray! Umay ka dito, uyayin. Ada dito ni Renato ng aglamlamag. Nakasagana di yalis mo. Pagpagkalan na. May kamaray. Pagpagkalan na nay. Samsambo na kidi. Anya? Ada dito? Ibagang man tarumuar? Ay, laglag ka, pare. Awan ko naman. Ilaglag na kong ilaunayin. Awan ni pare ko na. Saan mga pa nang ilaglag, pare? Tapno mo lang pag nakmama. Salbag ka mo nga, may. Ay, pangasim talya. Ibatam na ita. Namin anok nga imbagakan ka, asaan nakapaglulukwan, ta sigurado asaan mo ang magustuhan ka aramida ka na. Ay, promise pa kahit. Saan na maulit? Anya, saan nga ibagbagam? Manomatan adaras nga imbagam dayta. Ngam adda ayat itinong palma. Bakit? Insukat nak itinabakad abakla. Sa ita, itimanan kasla na biyag nga alis. Nagalas ti rupa na ako naktumad. Asino man ang ti sumarunaw? Kaslan to man na biyag nga ansisit. Putdukon dayta. Iyakar kung di ta muging mo tap na dagong gunaam, Renato. Pangasim ka di atalya. Ikaringag balbaliw akon. Unay mo tapot demon sa iyakar itimuging. Anya lang nga ititsura ko. Agbalbaliw akon bakit. Saan na maulay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.